Maayong buntag sa atong mga karondalya, sa tanan natong mga suking tigtanaw. Kumusta mo diha? Akong mainitong pagtimbaya, uban sa mainiton ug ma dasigon nga adlaw sa tanan, no? So na silang ng adlaw diri sa mua. Nindot kayo ang panahon diri. So risko ang hangin, iniaman ta sa bukid, uban sa huni sa mga langgam ug taok sa mga manok, no? Niya nindot pud ang tubo sa humay diri karon asa ang tanom. So karon may kuan gyud karon jud ang oras nga murag mo-absorb ang kinahanglan ang kuano kanang silang sa adlaw sa mga tanom ug nato sa mga tao. So, kakuha tag vitamins ani. Mayong pagpanikay-sikay nyo diha, no? Shout out sa atong suking pigtanaw ug salamat sa The Music Man na feature ang ato ang Kanlungar Rondaliano. So kanang The Music Man kuan gyud na. Sana ka vlogger nga nag-promote sa music. So ano siya laing nasod. So nanay 3 million followers. Karon picture ta. Salamat kaayo, no? Na-appreciate ang atong pagpagi sa pag-play sa music. Awit nga aba. Na-play na to dito sa diri sa mua. Na picture na idol mga to ng grupo nga aba. Salamat kayo. Hinaot nga ato pang mapalanog ang atong ano musika padayon sa pag follow sa atong page Kanlungar Rondalia Barrio Musician Rondalia. Salamat kayo pag share pag comments makatag og kadasig sa matag adlaw ug sa matag higayon nga kami mag play sa music. Makumbayan na to ang music ug ang nature mga karondalya. Nindot kayo maka-relax sa pamati ug maka-ayo sa pamati, no? Salamat kayo sa makaraghan ug sa kanunay amping tangtanan.